Paingon na mi karon sa Gaisano. Ang atong oras is alas 11:15. So madto na mi sa Gaisano. Kaya mo ang sabot is alas 12. So ang nag-video ako ang wife. Padong mi karon dito. So medyo traffic pagamay no. Ang akong gisuot ako ang t-shirt. Actually kini nga t-shirt pod ang story ani gibaligya ni siya sa ako asad nga mga estudyante niya usas mga nagbaligya ani. Amo ang estudyante nga na nabanggaan o namatay o nabanggaan o sakyanan. So mao na siya usas mao na ako sa ning paborito nga t-shirt mao ako sa ning gisuot. Kay ako nisulti man jud ko nila nga mosuporta jud ko sa ilahang mga ipang trabaho basta dili lang gyud siya dautan. Kung sayo sila maabot ato pakaunon na no. Pero kung dugay sila maabot kami ang mangaon. Bye. Ali mo dili mo tulo na. Ali mo tulo. Ato, ang ilaron ba? Wala. Tayo. Atong sabot alas 12, naabot mo alas 12:30. So ang ilang schedule kuto bro alas 12. Wala na ta, di na ta pwede. Nalapas naman. Lapas na. So Palit, palitan na tani og kuan. Odong atong palitan. Asa may mo kay Tristan? Okay, sila mo kuyog. Okay, sige. Ata pabot ra manager. Joke magsugod nami. Magsugod nami. Ang maggrocery ani o si kini lang kining duha so magsugod nami guys. Onara sila. Akong white na sluyo. So magsugod nami. Si Kuyogan ba ni ma'am? Kasi pangalan mo ma'am, ate si ma'am. Marian o sis. Chona. Si Chuna, okay. So sila ang makuyog para sa lapita ang kuan. Paliton nun. Ari Tristan, kuyog dito Tristan. Kuyog ka dito. Oh, kuyog si ma'am para bugas na diha. Bugas, usa ka bugas. Ay pagasa uskas ako kay basig librihan di ay. May mga gwapo dito daghang kayo na. Oh, di ba? Mga gwapo kayo. Okay, so padomi sila. Pamili kung asa lapita ang mga grocery para dali ray kauman. Okay. Makabayad ng bill dyan. Okay. Libratan ni Mayo ha. Sa pasali ang sabon. Tatay. Pakanay mo ha. Padaw ka lang. Uy mo ani. Sayo na ako na. Alinay. Ako kamera woman kay pakita ang mga manager kay. Kariti bill daw ni siya. Okay, so 10 minutes. 10 minutes and 2 seconds. Ay pagkapinduha. Ma'am, salamat ini. So magsugod na ikaw na unya na kaday. Okay na, ready na. So ready na ka. Sure na ma'am. So 5,000 pesos in, 5,000 pesos in 10 and 2 seconds. 5, 4, 5, 4, 3, 2, go. Sige, go na. Sige. Kung sa'yo mga pilion dong. Go. Pas, go kayo pag hinahinay. Ay, kay kami nagtigpunit na ni Usa. Ano? Sige, unahan. Sige, kuha. Kanang ko ano, sige. Sige. Ulo, pila na lang. 9 minutes, ginoo ko. Nagamay lang kayo. Kani. Tabangan na to. Oh, Don Marino ay kinigana sa mga kuandong ato kas mga kana gigo ikaw pili. Itlog. Kuha. Hello. Ay, sir. Hello. Thank you kayo. Ako gipa-challenge sa mga estudyante. Ako gipa-challenge siya. 5,000. I-apple mo. Bayad ko na sa apple si mama. Say hi, ma'am.
Sige. Sige dong. Isa palain. Noodles. Ay, mga ka ng mga noodles. Kailan na lang, Nay? 8 minutes na lang. Katong karton dak. Sige. Dapat ko ano pili itong. Sige, ayaw pagkuan. Karatol, pili ito sa imong paliton. 5 minutes na lang. Oh, kana. Kape, oh. Nagitabangan yun siya. Sige, dagana dong. Usa pa. Ay, gamay pa magkain ni. 2,000 pa ni. Layo pa kayo. Kumuha na. O na yung mama, yung dagay na kayo ha, oh. Oh, tira pa dali. Larga, sige. Pagkaon. Uy, ayun, isa ko ng cellphone. Time lapse. Uy, nine map. Map? Ay, pagdalag map. Magdalag map. Bar? Basta imong bar. Basta nadalat imong kuha ng bar. Pagkaon. Pagkaon dong. Uy, guys, si Alpha. Grabe si Alpha. Oh, grabe yun siya. Oh. Panington mo sa pagkaon na yun. Pagkaon. Biscuit. Kailan na lang minutes na eh. Salad. Oh, 6 minutes. 6 minutes. God, di kakabot na yung 5,000. Ka-time lapse. Sige. Dagan do. Aris kaon. Sige. Apel nagdagan na ni. Way abol ni pag way pa-apel na yun nun. Sige, kana. Sige, mga pagkaon mo. Chichirya pa mo mga pila na ay. 5 minutes na lang. Wala na, mahal na nito. Noodles. O sa pamilain, final na o para ini kuan, finishing na lang ka. O sa imo ay finishing mo. Oh, di magdagan. Kay bugo. 3 oh. Salamat kay Sano. Thank you so much kay Sano. Abot ay Jismil lagi na nabangga, nag-same naman sila. Mana? Sige na. Okay lang ko din. Primaro mga pa istorya. At least nakauman siya. Hoy, nahulog yung tao na mapo. Okay na. Set na. Thank you kay Alpha no. Thank you. Salamat kayo. Sige lang. Anara ay prepare man magikuha. Okay. Ato sa counter 2. Counter 2 na ta. Ang among nakuha nga 5,000 abot og 15,000. 15,000 pesos. Counter 2. Hanap sa counter 2. So mamili mo ani ron. Pero unaha lang ang importante mo sa importante ani mo yun ha. So nakarga dire, good na ni siya. So dapat 5,000 lagi siya man. So ang inyong buhaton na ni unsay importante unsay mo ang inyong paliton. Kay pare-parehara mo sa napili na kuha no like kape, maili. Sige lang, first time pa man nato ni naluoy jud ko ni. Si Alpha rin guys, ang ilang head guard rin. Grabe nagdagandagan na siya. Grabe ka-accommodating sila sa guys ano. Salamat kayo. Sige, salamat ta. Paabot ta sa counter guys no. So Miss, 5,000 miss no. So 5,000 lang, so malapas sa mga 200, okay lang set or 300 or 5,500 pwede na. So sila rin magbuot asa. Ay, kung sa importante para nila ba. Hello mga. Sige, magpili na mo ani asa inyong hindi lang si Ma'am lay makabalo man siya sa importante gid Ma'am no. Malapas atong tag isino 5,500 o 500 ko to. I-charge guys ano 500. Tara na sila. Nagpili na guys, nawa na siya no.
Dara, ang importante gid mo unahon. Ari nay. Siya man sila, may anay man sila, may entertain man sila mga kuan. Hindi dapat ako sa kupit kung ngawin ko dito, tibutang diri din. Saka diri. Sa inyo pass lang sa. Wala kay shopping cart. Shopping cart. Wala pa man. Ha? 5,000 na okay na, iuli na ni palihog. Yes. Tara. Pila pa na? 1.8 pa sir. 1.8 pa. Hay ko no sa botan kayo nga nagkuan oy. Na. Hay na yung gwapo kayo. I-check na to, be. Basig niya, i-check na to kung basig nakabot na 20 mil. Wala sir. Dismay pa. 2 mil pa di ay. Kuyawan ako na. Oh, so kana na siya tanawa la. Pila na siya diha. Wala na. Sir. 3.6. Ano sir? 3.6 o 3.7 na. Layo pa. Adlopon madani kita yung mabayad ni ang nagputos may mabayad. Hello, wala sa Sige, mama. Sige. Napa man, 3.6 pa man. Sagan pa. Layo pa. Pila na? 1,000. Sige, dilata. Punin dilata. Pasit kanton. Nanay do ka. Dismay, papira na lang kasi ako. Hindi kay sulti dito kay Sano ang kanang kuan. Kanya kang kape. 4,000 sila. Gamay na lang. 1,000 ang kulang. 1,000 ang kulang. 1,000. Oh, birthday siya mangod. 1,000 ang kulang. 1,000. Sige pag yun. Na mga gwapa kayo. Ato ang mga kung may grabe ka accommodating ni sila. Oh. Ato lang yung balikan yung mga kanina sobra. Ato balikan ng ilahan na lang yung sobra. Iwan na lang ni. Pili lang niya sa inyo Namo siya 2,000. Pila? Kulang pa o kuan. 500. Sige go. Puning. 5,500. Digawan na. Sige lang. Puni pa. Gamari kayo nakuha sa dilata. Shampoo, ma'am. Shampoo. Shampoo, wala. Nilapas na. Kanang juice, ma'am. Biscuit ka, ano lang. $5,400. Mana, nasobra na. Gamay na lang. Puni pa. Puni pa Kanang gamay yun. na lang. Kanang mo. Oh, iabot na lang 6,000. Okay na. Okay, set. Sos, sige lang, okay ra? Okay ra? Okay ra ma'am, sunod na sad. Salamat kaya Trumpis ng paningon sa Tristan. Kini, isa mo si bayad na, iyahan ang bayaran nun. Sige, ito yung padapli. Salamat kay Alpha. Grabe si Alpha guys. Mauna yung Alpha na itong head guard sa Gasano. Grabe. Hindi siya memorize niya tanan. Mauna siya. Mauna siya tanan. Managan na ta. So pila tanan gani miss? So, That- 6,061. 6,061. Asang exit pa dong. May unagan ta. Thank you. So, panahon na para mabayad.
Bayaran na to ang 6,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yay! 6,000. Atong minuto ng 2,000 yan, Juan. 6,000. Ano to? Ah. Salamat. Okay ra ka, Tristan. Setra, nag-enjoy ra ka. Sige lang, balag dito ng sobra. Ang pinaka-idol ako sanan, si Alpha. Grabe. Kabalo na ko kasi akong dulo na ni Ili kasunod. Kabalo na ko kasi akong pagtuyogon sa ato. Pakunong sunod. Memorize siya tanan diri kasi siya man ang head guard. Kabalo siya tanan nasa lapita. Kasi nasa kabalo siya. Kaya siya. Siya may nalipay. 5 ka dilata. Siya may nalipay. Nalipay ko, nalipay ko size. Nalipay siya. Thank you kayo. Salamat sa inyo. Salamat sa inyo. Lingaw kayo. Malingaw na pero sige lang po. Udak-udak ko na sa po na doon. Budget. Salamat kayo sa imong mga storya, Tristan. Thank you animo sir sa kanang sa Ginoo sir gilay kini kanang bang blessings mo share namo. Ya unta gapa kanang kanang task ko mo share sa uban nya. Kanang salamat po sa akong ginikanan sir kay wala sa diri sir sa Ginoo sir kay kung wala ang Ginoo wala sa diri. Sa mga blessings ng gata sa atong kinabuhi sir na adlaw kay kada adlaw sir kanang mata ta sir blessings na kayo sir. Another day in sir. Super to. Si Ma'am. Nga nagkuyog ni si Ma'am. Memorize po niya diri. Wala, thank you lang. Yeah. What? Ano man si Ma'am? Ako yung wish niya sir na magusod siya o eskwela ka na niya gusto mo siya mo college niya hindi man dyan kaya siya tinikanan nga musuport ka na makagasto ba ako siyang ganyan nga keep on praying nga makasod siya sa inyo o sa sitiyo kay dili man dyan ang mga pagbuot ang matuman wala ko siyang ganyan nga kung ma-fail ka na mo ayaw lang kaguol kay mangita ra ko paagi para ni hindi dyan makaya sa sayahan din ka. Ay ka pala kagit mo ginating ka pasaksyon sa ako ang GSIS nga study now. Magampo lang ta Ma'am. Happy birthday din ni Ma'am karong Monday. Happy birthday. Advance happy birthday ni Ma'am. Salamat gapon. Thank you Ma'am. Salamat. Sige, salamat kayo ninyo. Salamat kayo. Ato ang video, ako ang idol. Bago na akong idol. Ma'am Mary Ann, salamat sa pag-assist. Thank you, sir. So, maunitan na ng ilahang grocery. 6,000. 6,000 pesos sis. Thank you, Dong. Amo na yata mo Dong. Namoy salakyan. Magtika. Dala na sa kawas. Ako lang po din eh. Pwede rin siya. Ako lang dalon. Ako lang dalon niya. Pag-ausan lang ako nung. Sige, tara. Let's go. Pag-ausan niya. Ito yung balik niya. Ito yung ibutang sa altar. Kasi matimes to ni Lord. Salamat kayo. Thank you ma'am. Thank you. Sila na lagi yung timer. Yan na lang. Sige, thank you. Mag-timer gihapon sila. Di na ako mag-timer na. Maluoy ka ning usa. Thank you. Thank you ma'am. Salamat kayo. Salamat kayo. Thank you. Salamat dito. Okay, bye-bye. Okay na guys. Balik na girl. Yung night. Last. Muna si Tristan, ipalingot ko. Last. Sila duha. Patubangan sa mga padalanan. But this is not sponsored, no? So ako yung nag-ilahang share nga. 1, 2, 3, 4, 5. 5,000. Ano niya? 1, 2, 3, 4, 5. 5,000. So kami pala na. Mag-grocery mo. Walang tayo yung makiting ipada. Actually, ilan yung ipada sa ilahang mga parents or guardian. Then niya is pagkala sa Negros sa Masbate. Pero magbilin sila para sa mga pang-allowance sa everyday. Kaya wala man diri ilang parents, wala diri ilang mga guardian. So ilang gamiton para allowance for ilan na comics ka, no?
Kasi nakabuti yung graduation daw ang ilang allowance. So, like, kami mo na magkaon. Ay, magkaon daw mo, malibre ako sa mo. Magkaon mo. Sige, sige. Hindi na sila, okay lang sila ngayon. Ha? So, thank you guys. Salamat. Salamat dito. Salamat sa nasuporta. Salamat sa mga nag-sponsor. Thank you so much. God bless. Sir Tristan. Bye.